Usa ka bata wa pa kaayo'y buot pero kusog kayong mangutana mo manay nature og bata nihangyo sa iyang inahan, ma, magduwa ta. Mao manay kinahanglan og bata, mo manay lami sa bata kanang magduwa. Ingon ang inahan, dili ko, ikaw lang pagduwa diha. Ingon ang bata, nganong dili man ka makigduwa nako nay? Ingon ang inahan, wa ko'y panahon. Nganong wa man kay panahon ay? Nagtrabaho ko, daghan kog trabaho. Nganong nagtrabaho man kanay? Kay aron makasapi ta o mga kwarta ta. Anong kinahanglan man tang mga kwarta nay? Kay aron makahatag ko og pagkaon nimo. Mihunong ang bata og miingon, wala man ko gutman ay. Kakita mo sa istorya, ang gikinahanglan sa bata, presensya sa inahan. Pero ang buot ihatag sa inahan, pagkaon ug butang. Mga igsuon, ang atuang trabaho, ang atuang negosyo, supposedly maghatag nato og panginabuhian, at the same time maghatag og kahulugan sa atong kinabuhi, sa kinabuhi sa atong pamilya ug sa atong personal nga kinabuhi. Apan ang pangutana, ang ato bang mga trabaho o negosyo karon naghatag ba gihapon og kahulugan sa atong kinabuhi? Or nakapahatag natong stress or nakapastressful sa atong kinabuhi or wa makahatag natong kalipay? Musugot ang sa dili, adunay mga tao nga di malipayon silang trabaho. Adunay mga tao nga dili malipayon sa ilang negosyo. Apan ilang gipadayon pagbuhat ang maong trabaho o ilang gipadayon ang ilang negosyo tungod kay nanginahanglan sila kwarta o aron modaghan ang ilang bahandi. Our work and our business are supposed to give us meaning in our life. Ngano man, matud pa sa usa ka punultihon, we live not to work, but we work in order to live. Nabuhi taning kinabuhiaw, niabot aning kalibutan na dili aron mo trabaho. Dili lang aron mo trabaho. Kung dili mo trabaho ta, aron mabuhi. Pero usahay, ug daghan sa mga tao karon nga naulipo na pag-ayo sa ilang trabaho ug sa ilang negosyo. Kana bang mga tao nga gitawag nato workaholic? Kana bang imbes kita maoy mo kontrol sa atong trabaho ug negosyo, kita na hinuon ang gikontrol sa atong trabaho. Ug tungod ni ana, nawad-an na ta og panahon para sa atong pamilya, para sa katilingban ug sa uban, ug para sa Dios. Nahimo nang adunay mga tao nga ilan ang gipakaginoo ang ilang trabaho. Unsa may pasabot og gipakaginoo nga maunay nagkontrol sa ilang kinabuhi. Nga kana bang na apektuhan na ang mga relasyon sa usag-usa tungod kay gihurot nato ang atong panahon sa pagtrabaho. Ug daghan na kaayong naapektuhan, ug daghan na kaayong wala malipay. Mga igsuon, ako ning gipaambit ninyo tungod kay mao kini ang kabubuton sa Dios.
Kana bang atong balansiho ng atong kinabuhi sa ebanghelyo ato ang atong hinumduman aron masabtan atong ebanghelyo karon, atong balikan og tan-aw ang ebanghelyo atong niayong Domingo. Last Sunday atong madungog ang ebanghelyo nga gipadala ni Kristo ang iyang mga apostol sa tinagurha aron pagsangyaw, aron pagpadayon sa buhat sa kaluoy ug gugma, pag-ayos sa mga masakiton, paghingilin sa mga yawa, no? Pagsangyaw sa maayong balita ug daghan pa mga buluhaton. Ug sa ebanghelyo karon na mauli na ang mga apostoles ug ilang gisulti ni Kristo ang unsa ilang nasulti didto ug unsa ilang nabuhat kauban sa mga tao. Ug nakita ni Kristo nga gikapoy kayo sila. Unsa mayon ni Kristo, ingon siya, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamog jutay. Nga dili go si Kristo, ang ilang trabaho, ang ilang misyon, makahatag og stress sa ilang kinabuhi ug makapaguba sa ilang kinabuhi. Hinuon, gihatagan ni Kristo sila og kahigayunan nga makapahulay og jutay. Nga dili ba mahurot ilang panahon adto nagsigi na lang pod sila ug wala sila'y panahon para silang kaugalingon ug para nila isip usa ka grupo. And many times in the gospel, nga atong madungog, nga human mabisi si Kristo sa trabaho, human siya tungod sa hakapoy sa daghang mga gibuhat, unsayang buhaton, muadto siya sa awaaw nga dapit, muadto siya og bungtod, ug adto didto magampo. Pagpakita nga gi-value ni Kristo ang pagbalanse sa kinabuhi sa pagtrabaho, pagpahulay ug pagampo. Abi ninyo kining atong pagka-workaholic, kaning atong paghatag sa ug pagkuha og dakong panahon para sa pagtrabaho nga wala nay nahibilin para sa uban, dako baya kaayog epekto sa atong kinabuhi, sa kinabuhi sa uban, sa kinabuhi sa katilingban. Ngano man, unsa may maapektuhan? Una, ato ang physical nga kinabuhi. Kay kahibaw gyud ta nga kun ma-stress ta og maayo, kun sobraan ta og kakapoy sa trabaho, kahibaw ta physically and practically maningil gyud ang atong lawas. Makinahanglan gyud tang mo pahuway. Kinahanglan gyud tang mugahin og panahon aron mo pahuway. Kaya di man ta robot, ang robot gani lobat man, i-charge magbalik. We are not God. Dili ta Dios, ug di na to mahimo ang tanan, and we have to take rest. Some rest. Di na to ihurot ang tanang panahon sa paghago atong kapuyon kaayo atong lawas aron maningil og magsakita. Daghan bitang mga tao nga sayo mamatay, mangutana ta ngano man to, bata pa man to. Di pa man to kay tiguang. Apil sa rason, hago maguna kaayo sa bata pa. Kapuy maguna kaayo sa bata pa. Nga mosugot sa dili ang atong lawas na ay limitasyon. Doon na siya kinutuban o kinahanglan siya makaangkon og pahuway. Lain nga epekto sa paghurot sa atong panahon sa pagtrabaho o dili pagbalanse niini, ato ang psychological life maapektuhan. Ngano man, we need time for ourselves. Ang kinahanglan tag panahon nga mag-inusara sa atong kaugalingon, kana bang relax ta ug atong istoryahon ng atong kaugalingon, atong pangumustahon atong kaugalingon kung naunsa na ta, kaysa nabisi ta sa trabaho ug nataligamaan nato na unsa na ta personally. Mabitaw na yung mga tao mo ingon, Father, wa na gyud ko makasabot sa atong kaugalingon, Father. Wa na gyud ko makasabot sa akong kaugalingon, wa na ko kahibaw. There are people nga musulti ana. Maybe because wala na putay panahon para sa itong kaugalingon.
Kana bitawng nagkarelasyon, unya magbuwag, moingon ang usa, magbuwag sa ta, kay ako sang pangitaon atong kaugalingon. Murag binuang na istorya. No? Murag, in the process na nagkuyog sila, nawala iyang kaugalingon ba? Nga man, siguro tungod kay ang iyang focus, tuan na niya, tuan na nila, tuan na dito, wala na sa iyang kaugalingon. Mga moingon, magbuwag sa ta, kay pangitaon sa nako akong kaugalingon. Tungod na, kay nahurot ang atong panahon sa atong trabaho, sa atong negosyo, ug wa na ta makapangumusta sa atong kaugalingon. It affected our psychological life. Nakaapekto na sa atong social life. Remember, we are social beings. Meaning to say, apil sa atong kinaiyahan nga makigsandurot, makiingon-ingon, model sa atong isig kaingon, ug tungod kay napurot atong panahon sa pagtrabaho ug pagnegosyo, naapektuhan atong social nga kinabuhi. Sa istorya nga akong gipaambit, sinugdanan ni ining akong pagpaambit, atong madungog ang usa ka inahan nga wala nay panahon sa iyang mga anak. And so many parents nowadays would say, Father, wa na ko makasabot sa akong anak. Wa na ko makaila sa akong anak, Father. Galisod akong sabot. Who are you questioning? You ask yourself. Kay basin baya kung ikaw mismo wala nakakahibalo kung naunsa na imong anak. Wala ka maka-follow up kung unsa na dagan sing kinabuhi. I know of a parent nga wa gani taon kahibaw nga mo graduate ba yang anak o dili. Ag anak nga nahadlok ka kasabaan nay mo graduate ko karong kuan. Pag hinda pa graduation din naglitson, nagandam nagpagkaon kay mo graduate ang anak. Nangimbitar nagsilingan kay reta man ni hapon. Pag hinda pa pag-abot sa eskwelahan, wa man sa listahan sa nag-graduate ang iyang anak. Kay wa man day sudsod. Kinsa man ang sayop. We always blame our children for being like that. Pero I think sayop sa ginikanan tungod kay imagine sa tibok tuig, sa tibok semester wala ka makapangumusog na unsa na siya. Wala ka makasubay sa eskwelahan, wala ka makapangutana sa maestra kung naunsa na mong anak, ma'am. Eskwela pa ba? Buhi pa ba diha? Naminaw pa ba? Maybe because we have no more time for them and we are so busy with our work and our business, and it affected our social life. Mga tao nga mobiya sa ila og kadlawon pa, muntag pasayo pa mga mata ang uban, muuli sa ilang balay o gabi na og nangatug na ang kauban sa balay ug wala nay panahon nga mag-istorya-istorya pa. I know of a father nga Lunes hangtod Sabado nagtrabaho, inig Domingo tuwa sa buwangan o sa madyungan, wala nay panahon para sa pamilya. Nahitabo ni sa makadaghang panahon, nahitabo ni sa makadaghang higayon. Imbis unta nga day off ron, mo spend kog panahon sa akong pamilya, uy, tuwa naman sa barkada, tibok adlaw gaino, muuli og hubog, unsaon pag-istorya. We do not know how to balance our kanabang kinabuhi sa pagtrabaho, pagpahuway o pag-spend sa pamilya, labi na sa pag-ampo. Importante ni kaayo sa atong kinabuhi. Kung nakaapekto ni sa atong personal, atong physical life, nakaapekto ni sa psychological na kinabuhi, nakaapekto ni sa social life, mas nakaapekto ni sa atong spiritual life. Mao bitaw na rason nga nung naay adlaw nga igpapahulay, di lang arong matugta nga maginusara kay igpahulay ron.
Kung dili tungod kay ang pagpahulay apil diha ang pagsimba sa Dios, ang pagpasalamat sa Ginoo, rest and worship. Maunay purpose sa adlaw igpapahulay. Di lang matulog. But because of too much work, wa na balance itong kinabuhi, naapektuhan ang daghan kaayong aspeto sa atong kinabuhi, apil na ang atong relasyon sa uban. Apil sa rason nga daghang nangabungkag nga mga relasyon nga mga pamilya, wa na'y panahon, wa na'y time para nako. Wa na'y oras o higayon nga gi-spend para nako. Di na ito na ikalimod. It happened to us many times. Mga reklamos tumamahal sa kinabuhi nga wala na tay panahon para nila. Tungod sa kabisi o kadaghan sa atong gitrabaho. Kung naminaw mo sa unang pagbasa atong madungog diha, sa pagbasahon ni Propeta Jeremias, nga miingon ang Ginoo, silutan o kamo, ngano man, kay wala ninyo himua ang inyong papil sa pagkapangulo, na tibulaag ang imong mga panon. One of those reasons nga nagatibulag iyang panon, siguro tungod kay wa na si panahon sa iyang panon. Dili unta mo abot sa punto nga silutan ta sa Dios tungod kay wala ta mo gahin og panahon sa atong panon, sa atong pamilya, sa mga tao nga gi-entrust nato. Ug di lang ni mahitabo ninyo, we are guilty of this. Kaming mga pari, guilty mi ani oy. Sa daghang mga higayon, kay nagkuwang mig panahon ninyo. Dunay mga higayon nga mas diuna namo ang mong personal kinabuhi kaysa panginahanglan sa mga parokyano ug sa mga tao. This is a reminder for all of us, not only for you, but also for me. Mag-ampot sa kanunay nga unta mahakat-unta sa pagbalanse sa atong panahon, panahon sa pagtrabaho, panahon sa pagpahuway, panahon sa pag-ampo, panahon para sa atong mga mahal sa kinabuhi ug sa katilingban. Amen. Palihog